Yeah, you know, this is Jongy from R&B Rap na Bisaya. Shoutout tayo sa MC Records, CDO, Cebu Rappers, and Osamis Rap Artist. So all the rappers out there, gihagit mo na ko ani nga challenge, 16 bars challenge with chorus pa niya kuha. Let's go! Yeah! O tungod sa pag-spread karon sa COVID-19, mauni ang resulta ron sa pag-quarantine. Mauna ning iping ipampost na sa Facebook, mas talapas sa virus silang eping at TikTok. Tungod sa pag-spread karon sa COVID-19, mauni ang resulta ron sa pag-quarantine. Mauna ning iping ipampost na sa Facebook, mas talapas sa virus silang eping at TikTok. Kasi ang komento, uban puro invento. Mauna ba ni resulta karon sa atong pagtago? Pararaman po daw ni sa atuwang kaayuhan. Kung kinsa may musupak, pisuhan ilang paingnan. Dunanay na sa bulan, may pakido sa gobyerno. Ning supak sa balaod na priso noon ng loko. Tungod kinakaloko, gahi-gahi pa og ulo. Resulta, pakiluoy na ngayo og pasaylo. Maong ikaw tambang ako sabay sa among challenge. Bahala walay price, agi tambanis ka boring. Ayaw mo ka balaka kung nay manaway sa Facebook. Di man mas dagang luod din hangga TikTok. Salamat sa inyo ha, kapitan no giski chairman. Sa ilahang pagpigi ato silang pakpakan. Ako ra gyud isa karon diri sa mong balay. Palihog lang kog share dako nako og kalipay. Yeah, shoutout day sa mga pare Brad, G-Max, Lloyd, Boyet, Kevin Adoy, Mark Joberan Arky, Boss Jockey Blair, G-Mac, Big Man GG Promise and UTIC. And also paring Unams, paring Arnold, ihagit mo na ako karon aning 16 bars challenge. Kung di mo musugot, muringan yun mo diya sa quarantine. Okay, bye.